Bag-ong milingkod nga commander sa 4th Infantry Division Philippine Army nakasakay pa sa C-130 aircraft pipila ka oras una kini nahagsa sa Patikol, Sulu. Atong ibalik si Cyril Chavez. Tungod sa iyang bagong assignment, gibutyag sa bagong commander sa 4th Infantry Division Philippine Army nga si Major General Romeo Brawner Jr. nga gikonsidera niyang ikaduhang kinabuhi karon kini tungod una pa man nahitabo ang aksidente sa C-130 sa Sulu. Siya ug ang iyahang pamilya ang unang gisundo niini gikan sa Manila ug gihatod sa Lumbia Airport sa Cagayan de Oro City. Saysay niya nga walay naisgutan ang piloto nga aberya sa eroplano sa ilahang pagbiyahe. Gani nagampo pa sila atol sa ilahang pagbiyahe. Busa naikurat gayud siya diyang nasayrang nahitabo ang pagkahagsa sa mong eroplano sa Sulu. Pipila ka oras lang human siya nahatod niini. Ako ay nalungkot, tumayo yung balahibo ko. Nalungkot ako because I saw the pilot, I talked to the pilot, I saw the other passengers na tumuloy po sa hulong. So it was really a very sad event. Pormal nang milingkod si General Brawner sa iyang bagong katungdanan hulip ni Major General Andres Centino kinsa incoming Chief Sub sa Philippine Army. Misaad ang opisyal ngayang ipadayon ang tanang programang gipatuman sa Fort ID ug mas pakusgan ang mga operasyon batok rebeldeng grupo sa kabukiran. Usasab sa iyang buot maangkon, mao ang modernization sa mga kagamitan sa kasundaluhan sa division aron malikayan ang susamang insidente nga nahitabo sa Sulu. Some of these programs are already on process. No? So marami tayong darating na mga aircraft. In fact, dumating na ngayon mga Black Hawks natin. May mga darating pa tayong mga additional aircraft. Mipasalig sab kini nga iyang ihatag ang tumang serbisyo ug pasidungog nga angayang maangkon sa mga biktima ug ilang mga banay. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.